Usa ka 65 anyos nga lola sa El Salvador City ang patay human natumbahan sa punuan sa lubi tungod sa kusog nga hangin. Sumala sa pag-asa, makasinati gyapon og mga pag-ulan ang Mindanao tungod sa localized thunderstorms. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dead on the spot ang 65 anyos nga lola sa Barangay Cogon, El Salvador City, Misamis Oriental. Kini human natumbahan sa punuan sa lubi pasado alas 4 sa hapon adlong Domingo. Giila ang namatay nga si Evangeline Tagaan, usa ka barangay health worker sa lugar. Sumala sa anak ni ini nga una pa man nahitabo ang mao aksidente. Nakita pa niya ang iyang inahan nga nanilhig duol sa maong punuan sa lubi sa likod sa ilang balay dihang kalit adunay mipaka. Akong pungmangkon akong gi kuan lagi pakuwanta na akong butong. Sus, singgit ako pungmangkon nga laki nga na yung nga. Pa si mama, butong idagan rin kong balkan. Pagdagan ako, lata gi sa gamay na kasi mama. Tapos ang iyang purma sa iyang, wahan yun, kilid gi sa iyang sinto gi sa napagid ang punuan sa lubi sa iyang lawas. Pagid. Nalukat ang punuan sa lubi na halos 30 katuig na nga nagbarog tungod matod pa sa kakusog sa hangin ni Adtong Tungura. Nagpahimangno sab karon ang kapulisan sa mga residente nga nanimuyo duol sa kakahuyan nga magigmat kanunay aron malikayan ang susamang aksidente. Mas maayo nga magpabiling sila sulod sa balay para malikayan ang mga panghitabo nga for example para sa nang nalukat ang ugat sa lubi. Sumala sa pag-asa, walay nasiplatan nga bagyo o low pressure area sa Philippine Area of Responsibility. Apan ulanon gihapon ang dakong bahin sa Mindanao tungod sa localized thunderstorms. Ug aduna lamay mga panalagsang pagdag-om ngadto sa mapanganuron nga kalangitan, inubanan sa mga patak-patak na pag-ulan, pandalugdog ug pagpangilat tungod sa mga localized thunderstorms. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para Someone Mindanao.